everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ha? nganong hibaw man mo? Tungod kay among nabasa ang imong huna-huna, Luminous. Ingon sab nabasa sa namo ang imong kasing-kasing. Karon pa lang gyud, Luminous. Maayo kay nahibaw mo. Nahasol ko. Kinsa ang mong babay? Maka ba kaniya? Ha? Gugma? Sutaa una kung siya ba si Prinsesa Hestia. Pero kung dili gani siya si Prinsesa Hestia, ayaw siya gigma. Ha? Di man nga si Prinsesa Hestia ang misyon mo din sa kalibutan sa mga mortal. Maong unaha sa pagpangita ang prinsesa sa Lemuria, Luminous. Mao ka na ang angay mong buhaton, Luminous. Gusto di atuod. Ang prinsesa sa Lemuria. Kinahanglan makitaan ko siya. Unsa magibag-o niyang bayhon pular? Ningning. Unsa? Razi, kinala dili ka magtuman sa imong gusto. Kinahanglan ko doon sa imong mga lakaw. Ana ako sa imong kiliran. Tita, dako nako. Ayaw lagi, dako ka na, pero Di lagi mo musalig nako. may pagsalig man mi. Ako mismo may pagsalig ko. Pero sa mami ni mo, Ilsa, wala ka gid siya pag-oyo, eh. Nabaw ka na ba sa kahimtang sa trabaho sa mga inahan? Laki ang iyang profession, Razi. Sige na lang, uy. Makahimo ka ba sa pag-banding-banding sa imong mga friends? Di sana ako? Makahimo kay ka. May, parang kumpitan ko ng imong mga baba, dili ka makahimo sa pagsulti nila. May maggapuson ko ng imong mga tiil, mga kamot, dili ka makaapil sa ilang mga kiat-kiat. Uy, makahimo ka dahi kung unsay gusto mo. Basta na ako ba nimo? Na ako. Ay, Apil sa paganding-banding, ano? Kakaroon. Oh, tuod. Nakaligis ka man kuno. Unsa man, buhi. Nairang, ay wasay, Ako na dong. mananghid ko ninyo. Mananghid ka! Asa man dahi ka dong? Bitaw dong asa ka manday daw laminos nga manangid ka man. Hoy! Nauna biya ta pangutan nag-asa. Oh. Kaya ingon kay atong anak kahilom, nanghid na siya. Tuod asa. Ay unsa man ta na daw laminos. Kuan unta, nay. Dunay panahon o adlaw nga dili ko ninyo makitaan dinis payag. O dili ko ninyo makitaan sa palibot dinis bukid. Oy, Nganong dili man ka na mo makitaan dong? Ngano, nakamutya kag gahom sa gulilong dong. Kung nakamutya ka na dong, share sa nako doy. Pag may time. ay ngano gong isa-share man ko no ni mawasay. O ganong dili man! Huwag ka masayod! Nga kung magkamutya kag gahom sa pagkatagulilong, may nagkay ka! Tol kay, mao na higayon na, nga madato ta pag-ayo na dairang! O ganong madato man ko no ta pag-ayo. Tungod kay kita'y magkahimo na ako. Kanay magkahimo na ako sa magkat-on ko sa nang gibuhaton irang. Unsa? Magkahimo na ko sa pagpanuli sa bangko, kaya di na ko makita. Apa? Ada. Oh. Aray! Ganong mawahi lagi ng imong aray hanggaw. Dugay na. Dugay na. Binuang yun lagi ng naas imong Dugay. utok lagi. Dugay na, Ayaw na mo pag-away. Ah. Kuan kining kuan magud tay wasay na irang Ah. may pangitaon kong babae. Kadtong korason! Makigdungan na ba Dapat ay! dayon? Anong pasangili mo? Ikaw may nakigdungan na kung usaya ka. Tingin lang tanin mo. Dili si Corazon. Uy, Sige. Lain. mo ba? Lain. Uy, Maayo! manaygon eh. Dahil kung may magkakanta ron hanggaw. Katahuran. Huwag na sa ubos niya itong payag.
Saan naman ni atong payag na manimutang sa babang bahin? Lugsungon pa pag-ingat to sa ubos. Likaw, ato lugsong! Pero ta! Ako imong gisugawasay! O ikaw, ikisusi dito kalakala ko. Ikaw, ato dito! Ako na lang, Nay. Tay, Oh, Ay, ngano na ang tadinisang ko, Razi? Tungod kay naa din ni nagpuyo ang lalaki nga akong nabanggaan kagahapon, tita. No, din hi. Nanang punong asman ka nagpuyo ang imong nabanggaan? Tita, saboy. Ay, bitaw. Niyog na nga yung pangatahuran. Nga sa ato pa, tagamanggang imong nabanggaan. Dili man good. Naa sa babang bahin anang ilang... Diha. Naa sa babang bahin ang ilang gipulian. Dili ka nang punuan sa mangga. kamu di ay, corazon. Si Luminous. Maayong buntag, Luminous. Razi, day. Tita. Tita Remy, nga naman ka. Murag maglisod man ka sa pagpamilok. Gwapo na siya, day. Kinsa man na siya. Si Hercules na. Uli na salamat kay Razi. Busuk. Now, murag. Murag ilorde! Kisa man mo! Maayong buntag. Hala! 80 ka, hala! Oy! Mga hala! Oy! Hala! Oy! Hala! Ay! Hala! Nanaon sa mga ka? Ala! Gahal-hal lagi ng naong mo. Ay! Hala! Tita. Hala! Dali, dayon mo dire. ay, salamat in taon kay doon na pa'y linosak nga nahibilin gahapon. Maon lang ni ang among idot sa among mga bisita. Ira. Oy. Oo, sa bana wasay. Oy, nagsisamok na ko kay busy ko. Ira. Nagsukay pa ko linosak aron nga may atong ipasinak ng atong mga bisita. Mino. Kita ka sa to bisita, day. O kita mo lang. May magbuta kung di kita. Day. Muna magani Mino, gaho ka na kog linusak aron pagkaon sa mga Mino, bisita. Mino. Ano ba kasamok pa ni mo say? Mino. Oh. Kini ka gwapa sa maong batanong babae, day. Mimi Sukutis. Ang naong murag anghel gikas langit nga natagak tinisyuta. Bitaw. Say. Gwapa. Mino. Paminaw siya. Ah, si- Gwapa bitaw tinuod siya, no? Si. Pero ang kinaiya sabkaan ng babayanan, no? Ay, buutan sa tingin na. Ha? Kay, Gado nga ka? nung anihin man din sa itong payag. O, kwan, maam ko nun nakabundol sa itong anak hilaw. O mao ba? Sa tanaw na ako buutan na Murbuutan na derang. Wa, man gani maginarte. To, milingkod atong bangkong bulingot kig naong. Ang naginarte kanang bayot, Kana nay naong, morgisag pa permis agta. Hoy, no. Saan ka man yung taon, Jai? Ano? Ay, sige, panaway. Uy, naunsa. Ano naman? Sige, linusak nga ako ang nanahaw ka doon. Dadadad tao. Kay magpakuha pa ko butong ni Roland. Magpakatkat ko. Aron na itong ipainaw mo na itong mga bisita. Dili day soft drink day. Ayaw. Makadaot man ko ng soft drink. Butong na lang. Kay gwapa na pa na nga itong bisita, say. Sige, lakaw na. Ihatod na ng linusak dito. Nasuroy man mo, mama, sa among payag. Ayaw na lang pagmaham na mo, Luminous. Ay! Luminous diyo yung imungan. Ay, ako din si Remy. Ma'am Remy? Ay! Oy, pwede mo niyo? May mapag... Tawagan ko ni Diyosa. Kabaga sa nimugnaw. Ay! Huwag ka maikog! Magpatawag kag Diyosa ni Dong Luminos ka na inaawang ni mo. Murang po naghudas! Da. Corazon. Ala. Razi. Saman. Pugi ko doy. Saman. Pugi ko di pagkabugnaw. Layo din Buli kong hawak. Hoy. Kaya balik Hoy. kong hawak. Pabugnawan ko rin tingalig doon ako ay mabugsok sa yuta, Ron. Tita! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.